Mga kapuso, nagsugod na ni atong Pebrero 26 ang Kapuso Bigay Premyo Panalo Season 3. Diin kapin sa 8 milyon ka pesos nga balor sa mga premyo ang ipanghatag sa lucky winners sa daily, weekly o grand draws. Aniya ang mga mananaog sa tag-usa ka pesos sa weeks 1, 2 and 3. Mao mga kapuso, apil na sa Kapuso Bigay Premyo Panalo Season 3 kay duna pa mo'y tsansa nga makadaog og cash prizes sa musunod nga mga semana og house and lot sa Grand Draw. Di padayon lang ang pagpadala sa inyong mga entries hangtod sa May 6, 2022. Apan atong pahinumdom, pagmatngon kamo sa mga fake news, fake nga mga Facebook accounts ug scam text. Ang notification sa BB3 winners ipaagi sa official call o text message gikan sa GMA. Bisitaha lang ug i-follow ang facebook.com/GMA promos alang sa official details ug mga pahibaw.